Indiana Aerospace University mitataw nga wa sila gi-recognize nga existence sa fraternity sa ilang tunghaan. Samtang hisgutan unya sa grievance committee sa maong tunghaan ang pagkasikop sa 5 kamatinuan nga gikatahong nasikop tungod sa hazing. Si Luan Mirondina sa exclusive report. Gikonpermar sa kadagkuan sa Indiana Aerospace University nga mga tinun-an nila ang 5 sa 6 ka mga lalaki nga nasikop sa Police Station 3 sa Lapu-Lapu City Police tungod sa hazing. Usa niini grade 12 student samtang ang 4 mga college student nga nagkuha sa kursong BS Aircraft Maintenance Technology. Usa kanila graduating student. Matod sa tag-iya sa tunghaan, walay gi-recognize nga existence sa fraternity sa ilang tunghaan. Bisan kun wa mahitabo ang insidente sulod sa school campus. Naglaraw ang school administrator ug ang tag-iya mismo sa tunghaan nga hisgutan sa grievance committee ang hitabo. Sir, are you aware na kining mga bata are involved in fraternity and We are not aware because we are not recognizing fraternities here. This will be taken up by the board and we have an official handbook here. It will be properly studied by our grievance committee. Samtang ipasabot ni Police Senior Master Sergeant Winston Ibanez, arresting officer nga bisan pa man kun way biktima sa hazing nga may patimaw sa ilang buhatan apan ligon ang ilang mga ebidensya nga may hazing nga nahitabo. Nailima ka kini sa among nadakpan kuan officially enrolled atong eskwelahan, so nay usa nga dili. So kini sa wala sa permit sila sa kuan sa barangay or sa city nga kuan sa city nga magkandak sila organization. Karong hapon, gipaubos na sa inquest proceedings ang 6 ka mga dinakpan. Uban ni June Solon, Luan Mirondina, Balitang Bisdak.